And then you was up Super Pop Super Miko by is in the house again. And for today's video is nagsakay mi ni Eneng Maong si Ray Padulong Mesa kanang giingon nila nga aso-aso nga bukid dire sa Valencia. So sa di pa dayon na to ang video mga super fan nako diha dugay-dugay jud kung wa ka-upload ang mga taas-taas nga video kay sige pa man ko ga mag-search kay kani magpadaghan pa kuno taog subscriber gud bisag mga walang kwenta natong video ang importante makagama tag video para naalagot tay mahimo nga kalingawan ko de kaso matigulang ta or maunsa ba diha naratay remembrance magitas katawhan ang ato lang wala lang tanang hangat ani nga maka-income ta nga ato lang mahappy-happy ug ang mga memories makita og shout out ako nang ginisingid sa magdagti ayon diha ug ang gasunod ka nang motor og pula pastor naman ang pastora og katong gayelo kawan po naman siya. Og mo pa sa sponsor nga nung di nakalaag mi diri nga lugara ang maestro nga si Mamo Giser di na ko itong ilangalan kay basin na po yung mangayo nila so kita na yung makaingon ba nga daghan na po yung modangop nila chara god pero pagpadayon na mo siya padulong na may aning mag-aso nga buntod gani god kanang mag-aso-aso nga buntod mo ni siya ang lugar nga daghan pa kay saging daghan mga kalubinhan dayon nagmotor og naay nagpatubang nga mga tawo og kanang mao signage pulang bato na siya padulong ng lugar kanang barangaya di ay so pagpaangat na mo na siya ang mga dalan nga okay siya kay na mga accident pero hinahinay lang yun kay kung di ta maghinay basig mahulog ta niya ay salan sorry di din mao ay charot padayon lang yung sa pag-angat super pam kay layo-layo palagi ko kuno na among padulong nga resort which is Ocean 24 maguro to ngalan ana niya. So, muna siya gapaduol na ang among pastora galay pod na siya sa Facebook wa ako paki basta yahaman po na yan kako social media. So, padayon lang jud mi sa pagbiyahe kay ang aton magkukuno pod ng lugar pero ang importante kay naay simentado ang nakasada mo ng kampante ra po angat unya aring paglaga well sponsored ni siya nga okay pug kayo although nakahatag man pod mi og pang entrance pero okay lang po kay worthy man po kay worthy ay worth it di ay so shout out lang minimano nga naka yellow og helmet kay uzam siya nga missing yung kada pong naka green og jacket nga nagsigig pakyut sa camera og katong sa mga nangaagi ana mo so kani nga ning lugar super pam subidahon kani siya gamay pero nagkuan lang pod nang amo ang driver pod na si pastor pod kumbati ra pod kay iyang sakyanan kay kusog ra pong moangat aning bungtod. So mo na siya murag kapit-kapit na gimis among padulungan ani kay murag muliko pa ng bungtura katulo og mo basta importante maabot lang mi ani. Happy gyud mi kay sa among padulungan. So ang uban nga video ani super pamalas yung kasayuran. So sunod